Sausa ka. Nagtago sa address sa Agusan, Cagayan de Oro. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Miko. Anak, sorry. O sige na, kuyog nang mamaliklik di mo. Dili ko! Mama! Mika, dali na. Kuyog na namo. Mama! Ikaw na'y bahala sa akong anak. Sugod karon Mika, ako na ang bag-o nimong mama, okay? O ako na sad ang imong papa, Mika. Papa Richard. Naibaw kong nag-adjust ka pa ka. Pero ayaw ka pala ka. Panggaon ka na mo, nga murag amo yung tinuod nga anak. Mao ka na, Mika. Sige lang. Maanad ka ra na mo kalugayan. Day? Ampun di ay ka? O, day. Pero okay naman kay buotan kay silang mamaliklik og Papa Richard na ako. Ay, so diyan mo so? Kaya kay foster parents nga grabe kay ka supportive di mo. Kagalabit ang natay activity din nila school, pero memang yun lang silang nao. Wa masagod sila anak yun, day. Kay dili man ka anak si mamaliklik. Maong nangampon sila. O, swerte ko kay ako gid ang napilian. Lagi? Ay, nabi, paadap sa Amaw. Hi, Mika. Ay, niya sa ding senior ay nga magsigig. Hi! O niya sigig bit-bit ang iyang gitarra. Pero, watag yun kapang harano. Ayaw pagingon anak, day, uy. Kung naiba ko sa kong friend, Chris, pag niya pinaoy, sige hay, oy, hayang karon. Ikaw, yun, Brenda. Sige ha, biyasa tamo diha, para mag-istorya mo kamo lang. Mix, pwede ka ma-invite karong Sabado sa amo? Aha? Unsa man day na, ah? Birthday na ako. Gusto unta ko nga naa ka. Chris, mananggid na ako sa kong mamagpapa, ana, ha? Dili lang kumusaad. Sige. Malipayon kay ko kung naa ka ng adlaw. Imong presensya yun siguro ang pinakanindot nga birthday gift nga ako madawat, ana. Chris. Pwede man mo kuyugon sa Brenda, ana, para nakay kuyog. Sige, Chris. Salamat sa invitation, ha, pero mananghid sa ko. Ayun lang kang ngayon kong gikuyog friend. Kay for sure, digyan masugot imong parents nga wala ka karon. Maubitaw? In fairness, guwapa kay karon dyan. Paihipog kinong maayo si Chris, ay ba? Ikaw gitay? Baba ka ka, uy. Ay, tara si Chris, ay. Chris! Brenda! Hi! Mika! May kay nakaanigid mo. Kamugid akong gipaabot. Ay, sus! Ang bilang pagyan ko, ay try ka ayo. Bisa ganun na yung usak. Day. Mika, thank you kay hanga ni anigid ka. Thank you sa pag-invite, Chris. Happy birthday. Thanks. O guwapa kay kasi mo gisol obron. Gwapo sa kay kasi mong polo nga gisol obron. Oh, ay, naka! Ay, mabigas sa mag-ani. Uy! Kaya
Kayo niya na lang mo magkain yung tinutong. Kayo niya na lang na. Mga sa tabi kay gusto. Nagayon. Ay, Chris! Nang hilabot mo sa inyong photo album din Okay ra? Okay ra kayo. Saman, nabusog ra mo? Ay, busog kay ko! Kaya't kay kapag bata ni mo ay. Pero, Chris, nahilagi mong naw sa imong mga igsuon, no? Observant yun kay kada, Brenda. Actually, yung tinuod, adapted ako din Ay, mao ba? Oh, waram sa ko'y pagmaay kay grabe ka mapinanggao ng ako mga parents nga nag-adapt na ako. Adapt? Kung mauna! Destiny yun ay mo duha, Mika! Kay, adapted na mga ni siya! Mau ba? Oo, Chris. Kung mao na, murag na gini gustong ipasabot ang tadhana nato da, Mika? Chris. Ay, second emotion! Ay! Kanina din yung oy, girl! Pila ko, no? Kamug yun ang gitadahana sa usag usa ay. Murag mo tuo sa guwa na imong gisulti, Brenda. Chris. Kumusta na kang tinuod na kong mama, no? Bisag 5 years old pa ko itong higayon na. Nahinumdum pagyapon ko siyang naong karon. Buhi pa ka siya. Gusto unta ko mangutana na lang Mama Liklik o Papa Richard bahin niya. Kay basin na sila nahibawan. Pero, magpanagan naman sad ko eh. Tingalig manain sila nako. Ay, oh, si Grace. Hi, Mika. Pwede kong makikistorya ni mo, Ugma. Naalam ko importanteng isulti ni mo. Unsa man ka, ha? Mika, manguyab ko niyo mo. May chance ba ko? Chris, Unang higay yung pagin na pagkakita na ko nimo. Di na ako masabtan akong gibati. Bisan tuod senior student ako o sophomore pa lang ka. Pero umbot ba? Lahi gid ang pagbati nimo. Chris, Ay lang ka pressure ha. Atagan di kag time sa pag-una-una. Ay lang sa ko bastida dayon ha. Chris. Oh, Ha? O sa'yo? gisugot na ti ka. Tinuod ka? Oh, laki. Igo naman sa siguro ang pila ka buwan nga. Nagsigi kag pangulit na ko. Bisag, wa pa din ka manguyab na ko. Pero, nahibaw ko nakasabot ko sa imong lihok. Thank you, Mika. Isaan ako. Di tagyo ka pasakitan. Lauman ko ka na, Chris. Mika, babe, nagplano ba ako nga pangitaon ako akong tinuod nga mama? Kay sukad masukad, wag ko kakita niya. Kay gihatag man dayon kuno ko nga mga buwan kapin pa lang ko. Maayo hinuon, babe, kung mauna imong nahunahunaan. Okay na din nilang magpapani mo? Open naman sila ana, babe. Sa tinuod lang, naiubos ba ko sa tinuod na ko mama. Pero kung di sa tungod sa pagpadako sa akong foster parents nako, di siguro na ako ma-realize nga basin na asay bugat nga rason nganong nabuhat to niya.
Ikaw, babe, wa ka ba makauna-una nga pangitao ni mo ang tinuod ni mo nga mama? Ako na, babe, uy. Kaso lang, murag, maglisod ko. Kay, basin malain silang mga magpapanako ba? Umuisgot ko. O pagani ni mo suwayi? Suwayi lang, good. Sige lang. Unahon na sana itong pangitai mo. Then, sunod, ako na pod. Maayo pa. Babe, mauna ko naning baya, oh. Laimas akong dibati, ikulbaan ko. Ikaw, okay ra ka? Hambot ba? Wasa ko makasabot sa kong gibati. Nakulbaan sa ko. Kalma lang, kalma. Kalma lang ta. Mga ikong katahuran, ha? Mayo! Ayo! Ngayong adlaw! Unsay ato? Mayong hapon. Mika, ikaw ni. Ma? Kinuok ko. Kadako na nimo, anak. Ikaw ba si Lourdes? Oo, ako. Doon na ka ba'y anak nga lalaki nga gipa-adapt sa una? Oo. Wala gid intawod ko mahibaw sa iyang itsura ron kay wa pa siya tuig nga akong gipa-adapt. Lisod kayo ang akong kahimtang sa una. Pulos way ayo ang mga lalaki nga nakapamabdos na ako sa una. Unya, wa pa gyud ko'y bahay ka ni Adto. Bisag asa lang intawod ko magpasilog. Oh, Time pa. Ikaw ba ang akong kamagwangang anak nga lalaki? Kinuo ko! Mika! Patuwat ako! Mika, naon sa ka? Kinuo ko! Mika! Maguhangti ka! Mika! Ganun ka kitabo, mani! Mika, sorry. Wa ko mahibaw yun eh. Please lang! Ayaw na pagsunod pala ako! Mika! Nagkalimtan na ita! Mika! Oh my God! Maudi ay nga! Brenda, please. Please. Dili ko gusto ko mag-iskot pa ka, anak. Huwag akong ikakulbaan ka na galit mabdos ko. Nag-uusap ko po iyo. Hayaan po na to, ha? Nga mayo utang na. Hindi lang itukot sa Ginoo. Wala ko'y kanas sa tanan. Nganong nahitabo, alin ako? Gusto na akong mamatay. Naidugo sa apin. Sato. Dili ko mabdos. Ginoo ko. Salamat gawa ni mo itugot. Salamat kayo. Just what is it in me? Sometimes you never let me go. And though
ni-decide akong foster parents nga maglarga mi sa US o dinhin na lang matiwas akong pag-eskwela. Waras ako magduha-duha kay na-depress mo gid ko atong kayo na human sa amo na sa Iran. Karon, graduate na di ay ko o nana sa kuy uyab dinhi. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mana so sa ka. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Makinig sa kababae nga nagpuyo sa Tagum, Davao City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Missy. Nak, murag, maglisod yung kong suporta ni mo anis imong kolehiyo. Mao ba, ma? Sige na lang, maoy. Bilang nato pugson. Mangita na lang sa kog. Akong makakwartahan aron makatabang-tabang sa kuninyo din, he. Salamat kaayo sa pagsabot, nak, ha? Unsaon, lisod man ko kaayo ning atong sitwasyon. Si papa ni mo bedridden na. Kay tiguwang naman. Maglisod ng trabaho. Unya, naapay iyang mga tambal. Plus konsumo pa nato din hisbay. Sige lang, maoy. Nakasabot ra ko. Hala, no? Mao ba? Makaundang di kag-eskwela, day? Mao lagi. Ay, mangita na lagi ko anig akong makwartahan, day. Naabi ako'y sideline, day. Basig interesado ka ba? Total, taas man ka. Unya, gwapa sad. Suway ka o go si sa among agency? Ha? Unsa man na? Brand ambassador, day ba, sa mga sigarilyo? Abi ni mo, day. Diha biya nag-start ang uban nga madiscover sila. Ang uban na himong models. Unya, ang uban, kwartahan na sad kay dagko biya nag-TF. Labi na gyud ka kay gwapa ka. Unya, taas. Puti pagyud. Dagan yung makuha ni mo. Mao ba, day? Suwayi lagi. Bisag kapoy, day, kay kinahanglan man gyud nga mag-heels ana, pero lingaw ba ya? Kadagan makaw kag maila-ilangan new friends. Mao ba? Oh, sige, day. Musuway daw ko, ana. My name is Ralph. Natay shuttle service gikan din sa agency office. Unya, by 6 p.m., kinahanglan nga naa na mo dinhi aron ihatod mo na mo sa tagsa-tagsa ka bar diin mo ma-assign. And bahin sa inyong TF, any time of the day pwede ninyo kubrahon dinhi sa agency. Every Friday lang. 2,500 inyong per night for 5 hours. Friday and Saturday ang duty. Okay? Provided inyong attire inig duty ninyo. Copy, sir. Mayo gani kay nagdawat ko ani akong trabaho ron. Bisag sideline lang ni pero dako-dako sa gid og kita. Oh, may customer bagong abot. Ako i-introduce among product ni sigarilyo. Ay, alas 12 nas gabi eh. Naka-out na gid in town ko. Kapoy sa ning trabaho aoy. Sakit sa tiil kay kinahanglan magid mag-heels. Magatang ko og GP para kauli na ko. Oh. Kinsa man ron? Kahayag pa sakyanan, uy. Sakay na! Oh, Sir Ralph? Maglisod na kay sakay karon. Sakay na lang kay ihatod na ka sa inyo.
Hoy, Day. Ikaw, ha? Gihatod-hatod naman ikang Sir Ralph sa inyo? Huy, day. Nga mo di gihatod. I-offer na magutos siya na ako. Good kay timing man nga. Niagi siya sa akong gidutihan. Nya timing sad, padong sa uli. Nya ako pod. Along the way, raman sad amo. Na, dili ko mo too. Kay kato na bang pag-ghostin ni mo? Murag, lahigit siya pasiplat ni mo, Day, ay. Murag, dili pa man siguro na minyo si Sir Ralph, Day. Madapag yun na, uy, para na ako. Day. Nak, unsaon man ni nato, uy. Wa naman yung ko'y makuot nga kwarta din, he. Wa na ko'y ikapalit og tambal ni Papa ni mo. Mao ba, ma? Sige lang, ma. Mangita ko paagi. Bago pa man sabi pagsugod na ako. Mangita lang ko paagi. Basin, naara ko'y mauslan nga akong kauban. I-try si Sir Ralph, Day. Magpahuwa man na kwarta. Dagan ba nagkwarta si Sir Ralph, Day? Dili pa gina daw. Wawa sad anak day, uy. Bago para ba'y pagsugod na ako. Ayaw ka uwaw, uy. Buutan man sa guna, Sir Ralph. Good. Suwayi lang. Di bitaw na ni mo pangayoon. Ilisan bitaw na. Sorry, sir, ha. Wow, gid kaayo ni, pero namasin lang gid ko ba para sa maintenance akong papa nga masakiton na. Mao ba? Why kaso na ko eh. Basta ikaw, Missy. Bisag, dili pa kini ko nimo bayaran. Sir Ralph. Sir, ayaw lang, uy. Isaad na ko nga. Bayaran tagid ka, sir. Gipit palagid ka ayaw ko ron. Pwede naman sa doog, dili kwarta ang imong ibayad nako, Missy. Sir? We'll figure it out soon. For now, hatagan sa teka sa imong kinahanglan. Pila man? Maunay giingon ni Sir ni mo? Hala, wa na. Klaro na kaayo, Day. Klaro nga unsa. Klaro na kaayo, nga naagin na say gusto ni mo. Dili ba na sa ingon anak, Day? Karon na gid na, nimo. Unsa? Sus, kung ako pa ang nasa mong nimutangan, no, ay mugaw ko, uy. Bisag, medyo edara na si Sir, pero kagwapo, ana. Unya, nindot pagid kaayo mamorma. Hapsay pa kang tanawon. Day. Sir Ralph, anong ni ate din Di ba ningon ko nimo nga pwede rag dili kwarta ang imong ibayan nako? Sir. Ralph na lang. Ayaw na lang pag-sir, Missy. Missy, Ralph, sir, sayop man ni. please. Pasakti ko sa kumpatan. Sir. Missy, actually, pwede man nga dili na lang good ka mag-brand ambassador. I can help you with your needs. I can rent you a condo if you like. Sir Ralph. Abi ni mo, I really like you. A lot. Maong willing kumutabang ni mo sa imong panginhanglanon. Di na ka makalisod og pangita o kwarta para dito sa inyo. Because I can provide. Sir Ralph. I'll give you time para timbangon ang tanan. OMG! Mauna kid na, Day! Go, uy! Swerte na kayo ka na, Sir Ralph, uy!
Okay ka, ha, day? Mayo hinuon nga nisugot ka sa akong offer. I promise, if you will just follow my rules, dili ka maglisod uban ako. Rules? I'll be honest, Missy. I'm a married man. O, ansa? O ganing nahitabo ron. Kinahanglan nga ato ning itago, okay? Or else, mayabo kita. Ralph. Biniyo man day siya, day, oy. Nahigog makustahong biniyo. Hala, mao ba? Abi kita mo dili pa na siya minyo. Ah, ikaw, unsa man? Putlo nimo or ipadayon nimo? Anhi ka mag Noche Buena unya sa kondo? Sorry, Missy, pero dili pwede. I want to spend Christmas with my family. Sige. Ay. 5 years na mi ngayon, Ani. Pero mura kong iro nga, magkuwatra permis yung ilawag na ko. Mula ako. Bahala na. Listen to hear. Another shot for Margarita, please. Hi. Are you alone? Oh, Can I join you? sure. Ako din si Drake. Ako sa si Missy. Salamat ha nga nakikita ka na ko balik. Boring lagid kayo sa kondo. Missy, I like you. No, you don't. Yes, tinuod ang akong gisulti niyo mo, Missy. Ganahan kay ko nimo. Mutugan ko sinuod mo, Drake. Naanak ko'y uyab. Oh. Hey. What's wrong? Nihilak man ko ka. In love ko sa taong minyo. Oh. Ha? In love ko sa taong nga dili makahatag og saktong oras na ako. Missy. Nganong gilisod-lisod man nimo imong kagalingon. You deserve more than that. Ayaw pag-stick sa tao nga di nimo deserve. Drake. Naibaw kong dili ingon anak sa yun. Pero, please, let me help you. Dadon ti ka sa gawas. Adto pag-start og bag-ong kinabuhi. Drake. all this time to let behind. That time, ni-risk gid ko uban ni Drake. Ni-risk mangganit ko sa taong minyo, bisag dako kaayong sayot. Nakaingon ko nga, why not give myself the chance to be loved by the right person? Dili lalim ang starting gyud kay ang parents ni Drake dili gid uyon nako. Pero masinupakon gid si Drake. Hangtod nga nakalarga mi dinhi sa Canada, ug dinhi ko nag-start og bag-ong kinabuhi uban niya. Ug dinhi nasad nako siya gisugot, ug nagpakasal dayon mi. Ug bahin ni Ralph, sakit baya gyud kay nahigugma gyud ko niya. Pero ni-respect ra sad siya sa akong desisyon kay naka-realize gid ko nga I deserve to be called wife and not a mistress. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mana so sa ka.
Ano pa daw siyang kaagi karon makining usa ka babae nga taga Agos sa Lapu-Lapu City. Ang ato man sa sample nagdasingan nga Mina. Pa, wala na si Mama. Ibiyaan na kita niya sa dayon. Gisiyaw na ko niya. Parehas tanak. Pero wa na tayo mahimo. Gikuha na siya sa labaw nato. Ma. Mauli na ka, Drepso. Sa'yo pa gani. Hapit sa tagkadiyo sa internet ka na. Dili na lang ko dahil si uy. Kay bawa bitaw kang wanay kaabag si Papa sa pagbantay sa akong manghod. Sukad na matay na si Mama. Ibili na ba niya sa musilingan na ni duty niya. Unya, muskwela sab ko. Hapit na taon na ako, inig-uli na ako. Oo, di ay no. Tres, pamanday sa Joan no. Taas sa gap ninyo, day, uy. Oo, kaya di naman unta tumahimong pamabdusan si Mama. Kay masakit ton laki. Unya, pinamabdus man ni day Joan. Sige, uy, mauna na ko ni mo ha. Kita na lang ta ugma. Sabado ugma, uy. Lunes pa ta kita. Babos, day. Bye-bye. Min, Oh, Lex. ulit na ka? Oo. Magkapit pa ko sa kumanghod nga gipabantayan sa musilingan. Oo. Fishbowl, gusto ka? Ayaw na, uy. Narabitaw na diha o. Ato ang malabyan. Libre ho ka. Ayaw na lang lagi. Salamat na lang. Oh, daga na lang aron makakaon sa imong manghod. Ayaw, uy. Maikog ta nimo. Bahala ka, magpalit ko. Alex. Mina, Oh, hi, Lex. dogang taglans na. Nagdakog daghang sudan. Sobra gabi sa birthday sa kumanghod. Hala, gasabot ra ba ni Daisy nga magdungan mi kaon? Agduan na lang ko ninyo. Okay naman ka. Share ta ninyo ni ini. Kaon man ka magbahaw. Maikog magani ko nimo makidungan. Pero, sige, dali. Imo niyo. Sige ra bang kag nagpanglibre na ako, Alex, oy. Maikog nag-ayo ko nimo. Basin pala magkasabot ka sa kung tuyo nimo. Ha? Bitaw, Mina. Dugay na kinan akong gitago-tago ang tinuda kong gibati para nimo. Ha? Dugay na kay ko nakagusto nimo. Pero maikog lang kong musulti. Alex, Hinaot ka nakagusto sab ka na ako, Mina. Lex, di pa ko mahimong mag-uyab-uyab. Dili pa ko sugtan sa akong papa. Di lang ta magsaba, God. Ato lang itago. Di ko, uy. Madlo ko. Pero kung tinud-anay ng imo, magpaabot ka na ako. Sige. Kuha mas ako magdali. Mo-graduate. Tagitaog ma sa high school, day. Excited na kay ko. Ganahan ako mag-college. Ako sa gani. Aron makauman na taon. Makatrabaho na sa tapuhon. O sa kuhaw ng kurso? Commerce. Ato na ko pa. Kasayo gud nimo. Pamahaw na. Mana pa, gabahon na sab ko, aron makasave. Musayo ko kay traffic ra ba kaayo, malate niya ko. Wala na lang ko nimo pa ha. Bye-bye. First day sa klase, latagan man dahil mig assignment. Dap man. Hi, Kasmin.
Hi. I'm Joey. Wala kabantayan ako ganina, no? Dito mod ko sa luyo. Pero kita ko nimo pagsud. Taas dayon akong liog, kita ko gwapa. Sa tanang nagpaila, imor yung pangan akong nahinduman. Mina, right? Oo. Mina, miga ta ha. Classmate ba ta? Sige. Ay, kakulit ining Joey, uy. Di man sa taka-concentrate og tuon. Magsige mag-text. Ay, nga ba sang di man ko makahimo pag-snap sa iyang mga messages, uy. Maka-reply masadayon ko. Ay, makalakot kung anong di ko makahimo sa pag-disregard sa iyang mga text. Mina! Si Joey. Tinuod ko imong text? Gusto ko nimo? Ha? Kuan? Oo, pero... Uy, niya to sa eskwelahan, uy. Nga naman di ay. Buti sila. Pero, Joey, ato ra niya. Di pa baya masugot akong papa nga makauyab ko. Okay, sige. Basta kita na ha. I love you. I love you too, Joey. Sige, una lang ko ninyo, Sherwin, ha? Bye. Mina! Oh, Joey? Sorry, nadugay ko. Kinsa man to? Imo tong uyab? Nang laki ka? Usa? Patagka ka naman, uy. Classmate na ako sa usa ka subject. Kita ko. Babay-babay ka niya. Tamis kikag pahiyong. Unsam ka? Joey, yung tingog, uy. Mautos mga tao. Gusto may labot anak nila. Wa ko labot anak nila. Joey. Punong sa ba? Bida, uy. Ganina akong gasunod ni mo. Sorry na ba? Ikaw, manggod. Kabaw dyan kang siluso kayo ko. Di ka maglikay. Uy, kipuhat ka na utan. About sa among subject, Ray, among gihisgutan, di ka kasabot. Sige na. Sorry na. Di ka ni kunin mo pa sa luon. At tuuman di ka sa inyo ba? Una sa... Joey, ang sagot ni. Nga nanggidaman ko ni mo din eh. Mukawas na ta pa. Ni anay noon ta. Ano ko na nga itong ibayad? Hindi sa tabi. Dili ko. Mauli na ko. Iyan na, good. Ano ba? Dili lagi ko. Boy ko. Joey. Dito ang takas taxi ni Palag. Dili na noon nga ni Anata. Sabay na lang, good. Joey, di ko. Dili ko. Ginoo ko. Doon na kasi man nga milapas ang akong mens. Dili lang unta tinuod ang akong katahap. Wala unta magbunga ang gibuhat ni Joey na ako. Unsa? Nagpiti ko ganina. Ug positive ang resulta, Joey. Mabdus ko. Unsa? Kausar ganito? Pero may bunga ang imong gibuhat. Joey, unsay ako buhaton? Tabaki ko. Ambot. Di pa ko anda manubag nimo. Parehas patang estudyante. Joey. Mabdos ka? Masaylo ako pa. Masaylo ako. Hain ang maayong laking ama, nana. Dili siya mga amahan. Gibuwagan ko niya pagkayabaw niya nga mabdos ko. Kumahayo ko niya laki. Igo na day kang giithan. Pa. Kadakot akong pagtalig nimo. Unya maon ni nimo, ha? Sorry pa.
sorry. Miss, paliw ba ko, kuan? Sukod nga noy biin eh? Oh, Mina? Alex? Kumusta ka na? Lugi na tungo makita. Uwa makaman og eskwela. Usaon kinalan mo trabaho para maikapalit og gatas sa akong anak. Ikaw, kumusta? Graduating na sa BSMT. Maong magpalit ko na ng sapatos para sa paso. Maayo noon. Congrats! Salamat. At niya ta sa amo. Ayaw na, oy. Maikog ko. Mauusap ko. Wow, good. Ayo, anak, good. Dadala yung baby aron magkita mi. Maila-ila na ako ang umabot na akong anak. Unsa? Misaad ko nimo sa una nga paaboton tika. Ug hang tulo nagpaabot gihapon ko nimo. Nagpaabot ko nga imong sugton, Mina. Alex. Please, dili na ko iksapayan nga may anak ka na. Andam ko mga man. Mo, ojiti ko usa ka tuig og pagkahuman. Dadon ko sa kong uyuan nga kapitan sa barko sa laing nasod. O kung pagkapaabot ka na ako, Mina, sa akong pagkanaog, pakaslan ka. Alex. Wa ko magdahom nga bisan pa man sa akong gidangatan. Andam gihapon si Alex sa pagdawat nako. Busa karon, malipayo na kaayo ko uban niya. Duha na mi katuig nga nakasal ug may umaabot na ning anak. Dili lang ko kutob ug kain salamat. Handumana so sa ka up. Ano ba na siyang kaagi karon mo kining usa ka babae nga taga Basag Bardo, Cebu City. Ang ato matasampo nagdasingan nga Mina. Ari ko agi sa kusina aron dili makabantay sila si mama. Asa na bang sadkodo ka, ha? Ma? Ikaw, no? Kanang imong kalaagan, aray! Magilan ka manggit unya na ba? Laagan kay kang dako. Aray ba? Dako na kay ko niya mo pag yung lution ng akong bugan. Dako lang nawas nimo, pero wa kay buot bayhana ka. Bulaag ka lang nga di mananghid. Murag kang iro nga way tag-iya da. Manangita, di ta sugtan. Unsa? Unsa to? Gusto kang upawan ta ka, ha? Rito pa kang dako, ha? Dali ra gud ani. Aray, ko ara tubag-tubagon. Dali ka upawan ta ka. Aron magpuyo na ka. Ay, baya, tara ko buka. Ay, ma, ayaw, ma. Nagtuo kang di ta sa tinudoon. Hindi ay. Mauto naman, dili na lagi kumusta. Bitaw, kay upaw ka naman. Mula ang kaghapon, kay gud-ini ng hitsura ni mo. Pagkauwaw ka lang, mura kang irungway tag-iya. Ari pa lang ang mga siligan atong ipasagdan ka ra. Mauto na lagi ba? Kalain na akong tanahon, oy. Nagpahak-pahak ang akong usag inuntingan ni mama. Dugay para ba kayo ni mo tupo? Wait, tabayain ni Unsa man kaniya? Atiwas ka? Gusto kang apilon ko ng dunggan ni mo? Ba't din ang kayo kong tanahon?
dili pa ko makalaag kay... Uy, saan man ako pag-text ang akong mga barkada, ha? Akong ingnon nga, dili na ko makalaag kay giupawan ko sa akong mama. Kalain na ni, uy. Kantsawan ko nila. Pero, kung dili sab ko magbaybaw, may buong sab sila kung dili na ko magpakita. Mama, sanoy. Gilain na bagyo ko din is bahay na. Bakasyon ron, pero ni arakos bahay, tibok adlaw, nagpundo. Boring kayo. Pahala na niyo, mangita di ko paagi. Butangan ko nigpanyo nga dako akong oo niya magtao ko. Oh, ha? Hip-hop. Hi, guys! Uy, diin man in town ka uy. Wa man ka magparamdam pila ka adlaw. Ay da, dito mi sa norte ni mama, uy. Why signal dito? Mao to nga, wa ko maka-text ninyo. Mao di ay. Kuya, wag ganito forma randa. Hip-hopan kaayo. Style lang, palahit. Pawa matagkaw, be. Ha? Uy, ay, uy! Hala, nadaang imong gipuro nga pani sa kong kilab ni nga kaw. Uy, hala. Upaw lagi ka, day. Lainan ni mo, chicks. Uy, manglab ni makadito. Ang binabi. Giupawan kang mama ni mo? Okay ra namin. Gwapa magyapon ka. Ang ngayon sa kaana. Asti ginong katanahon. Mao good. Ari be, tabangan tagang tao dug balik anang imong purong. Ay, salamat, Anjo. Ayaw na lang nag-ibalik. Okay lang mga way purong. Ang ngayon naman kaana ba? Pauso ba? O pa nga babae o niya, dako kayog dangling. Di ko, uy. Mauwaw ko. Kana, yato ka sa inyo. Ipapatay ko ni mong mama kung makitaan ka. Oh, grabe hasad. Nabagoy na mo patay ka anak. Istorya na niya, oy. Basta yato ka. Tingalig, lain na niya yung matod mo. Unsa? Kinsa man ko, no? Kibaw ko, eh. Ibog sa nimo si Part Andrew. Sikit-sikit mag-isay-sige nimo. Patakpa naman ka, uy. Kung manguyab nimo, iksugta ha. Ako sugta ha. Mangunay man ka. Abi na ko, way unay sa itong grupo. Way unay. Kung ay mahibaw. Pahibaw sa data. Unsa? Kung sa gani, mapahawa ta sa grupo. Basta sugtong na ko nimo. Lionel. Ayaw ba? Dili lagi ko. Malabi ang tao din niyo. So, okay nang napita. Kini ato na yung mutangan. Inya, ngit-ngit pag din eh. Kabiin na kayo. Wala na yung mulabay din eh. Ayaw lang po. Dili lagi ko ba? Lakaw, umsa ka na ko. Kaditsa. Uy, makita lang itang mama din eh. Lakaw na ba? Kadaw na. Natuog na ros mama nimo. Gusto na ko. Indot ka ikaw eh. Usap tabi. Ha? Leo. Alas 4 na sa kadlawon. Nainano pa rin sila mama. Mulawis ko sa akong kwarto. Hala, Wa, gyud ka mo tagam animala ka da. Bisan giupawan ta na ka. Gusto ka tigaligpot lang tagas ibong tiil agada ka na. Aray! Aray! Ay, mura na dyan kong piniriso, ani. Dili ka laag. Unya, giimbarkuhan pagod sa cellphone na. Unsa nagot ni? Maayo pa ka ni? Kalamit na piyang ilayas ining bayaw eh. Huwa man ako ang cellphone sa kumangod. Akong textan si Lionel. Duha pa lang gani ni Kadlaw nga wa magkita.
Di minunod ko maayo niya. Hinay, bahog ka. Muambak na ko ha. Saw ako. Ali. Lumuyan ni mo eh. Mingon na rabaki ko ni mo. Ako sa kani. Mao gani bisang madlo ko maagit bintana. Miambak lang jud ko. Ali na. Mingon lagi ko ni mo. Ali na. Mura maglami na lang ikatubog, pirmi. Ay, hala na lang yun eh. Matubog kong balik. Kalit mo nagkalain akong kabuhi. Nina, di ay daghang bulingon sa bukat nimo. Bago na diha. Ay, kalain dito akong kabuhi. Matabang sa mabi. Lagi akong kabuhi, ma. Unsa? Naunsa? Uy! Gasok ka kag pulos laway. Gasok ka kag pulos laway sa'yo sa buntag. Mabdos kang animala ka. Kisay amahan na. Kisay amahan. Kidan na nagkagahit sa ibong iburot na nagtiyan mo. Di am lagi ka. Wala di ka presuhang mama ni mo. Ali, sud. Kay, wa sila si mama. Makahigayon ta ron. Yunel, ni anay ko kay paatuon ko sa akong mama. Unsa? Kay? Dito mami sa doktor kahapon, nagpa-check up ko. Mabdos ko no ko. Unsa? Unya? Ikaw may amahan. Maungatubangan si mama. Unsa? Di ko eh. Kabata pa na ko. Di pa ko magminyo eh. Nang bahala ka diyo eh. Uli na dito ka. Lionel, humay ka magkapahimuos na ako. Imo na kong hinginan ron. Sagpahis ka. Huwag kay batasan. Kung nataw na ning akong anak, dili na ko siya ipailan ni mo. Sagpahis ka. And I know how hard love so much more. Tuod man, wag gid mo pakita na ako si Lionel. Hangtod nga nataw na ang among anak. Dili gid ang gusto nga magdali og supakon ang kabubuton sa imong ginikanan. Dini na lang kutob og daghang salamat.